Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Ang pinili mong ramon nga programa para inisip niya natin. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Loy, kamusta ka na, Loy? Are, nagapabidsan ko na doon ba nag-isok-sok ko kung mag-date kita liwa. Abi mo ba, Loy, nalipag, di ko kaya napreparahan mo gid ang date na ito nga duha. Oo, preparasyon na ba lang ako, kaya ikaw lang ba ng bayad? Loy, kung isa ako ka sapat, ano ako para sa imo, Loy? Pabo! Nga, pabuhaw? Para perbe ka ang balga kwad. Dako. Dako ang? Paghigog babo sa ako. Abi mo, Loy? Siyang. Dalo siyang wala ba? Lusyang. Amo na siya ginapahid blas mo para makinig ang panit mo. Hindi ba mo na ho? Oo. Lusyon, inaya. Lusyon. Gusto ko Loy nga kung magpakasal kita, makayo ko na yung postiso ko, kaya kalain ko na sa tingog ko, Loy. Bakit hindi ako makabatas maghalo ko na mo ng tingog mo? Ay, medyo halog na bing postiso ko, Loy, kaya 15 anyos pa lang ko, nagapapostiso na ko. Ay, guba na gali. Oo, guba na gadang unto ko. Wala rin siya paguba-guba ang gugma. Mugad kung palangga mo ko ng isa katao, bisan ano pa siya, gugmaon mo, diba? Panutbas lang. Mayong aga, migo na inoy. Mayong aga man sa imo migo toy-toy. Bawa na mag-o ka ng bugtaw, haw. Oo. Kanami pagana isang damgo ko. Ay, tuod. Oo. Nagdamgo ko nga, naglagaw ko nung kita nga duwa. Well, kanami ba? Tapos nag-ano ta, nag-date? Mag-amo ka na bala migo toy-toy. Ano? Daw nagaduwa-duwa ko bala si imo mong. Dua-dua nga ano? Jogila ka eh. Ay, amuning kagwapo ko. Jugila. Jugila? Ay, gusto mo guro nga makatilaw ka eh. Abaw. Nagpurma ka na yun, ha? Kita mo ni? Baw, grabe ba? Anon mo ko, haw? Gramoson ka karan. Nadumduman mo pa sa una, migo na inoy. Sa nga, no? Sa eskwela pa ta eh. Sang naga-face-to-face classes, ta? Oo. Ano, haw? Ato ba lang pamangkot ni ma'am? Give me one example. All kinds of room. Oo. Akon kanina, answer ko to. Bedroom. Siling ni ma'am. Very good. Tapos, ang answer yan ni Sweetin niya, ya. Ang iya answer ya. Guest room. Ang imo ya, amigo toy-toy. Ano to ganing imo ya nga room? Ang nabalaan ko nga room. Oo. Ballroom. Parte gito gani blang kadlaw ko. Kay sala-salangi mo sabat. Bawa, kumaga kadlaw ko daw alam-alam kagid. Way kakabalo nga. Diyo tayan lang kuya mag first honor. Aba? Oo.
Kay pagtudlo sang first honor, aragi gusto pad. Yutayan ako matudlo. Uti, pamangkuton ta kabi. O, pamangkota ko bala. Kay, sapton ko ginadayon. Aryo, ano sa English biyang bulag? Bulak? Siyempre, rosas. Palagpat. Sala-sala mo na iya. Ang English ang bulag, flower. Ay, te, ikaw abe. O te, ano bi sa Ingles ang paka? Paka, sus kapos. Manwit eh. Abi mo balang migo toy? Ano na migo ninoy? Nagalibogin balang ulo ko. Ahaw. Di ba, ang mga tao, ukon bisa ng mga sapat. Kung magbata sila, ginapadide, gina nila. Ati hoo eh, nga manhaw. Paano man? Ang ano? Ang manok ya, paano magdide? Tuod no? Pero kung sa bagay ni Inoy, wala man nabiyagatas ang manok. Oo, no? Pero, kabalo-kabalang ang manok. Kung mag-inom, nagatangla. Oo eh, natingalaman ko na gani. Nga kung mag-inom na siya nga nagatangla, gina siya haw. Kay te, nagapamangkot na siya. Nga kalawig na sang inom niya. Huwag masagyapo, nagapangihi. Sabi mo bala amigo Toy-Toy? Dali lang bala. Ano? Ikaw bala si Toy-Toy. Ay, ugali no. Abi mo bala amigo Noy-Noy? Ano na migo Toy-Toy? Hambal ni Lolo Ilyong. Tatlogin ko no kabilog ang iyang nga brief. Bawa? Nga, haw? Di ka ginasuksok niya. Isa sa aga, Oh, isa sa udto, mm. kag isa sa gabi. Bawa? Perdi sa sakon eh. Nga amigo Noy-Noy haw. Pila kabilog yang brief mo haw. Siyempre, 4. Baw. Isa sa aga. Uh, Isa sa udto. Isa sa hapon. bawa. Kag isa sa gabi. Wala, kamutanan sa akon eh. Nga amigo Toy-Toy, haw, pila ka bilog yung brief mo? Ang akon brief, 12. Bawa? 12 gid ka bilog? Paano mo nagamito? Siyempre, isa sa Enero, isa sa Pebrero, isa sa Marso, isa sa Abril. Grabe ba? Damo man to dang imo brief, bro. Ang pamangkot, kada bulan isa. Ay, nga wala side A, side B, haw. Nga. Damo kagid bala na balaan mi Toy-Toy. Oo, ako pa. Paligo lang galing wala. Hoy, mga baho, malayo ka mo diyo. Hala, mi Toy-Toy. Lantawa bala oh. Uy, may buang. Nagaguyod siya sang higot oh. Mayo pa guro. Sa skuhan ta na bigo na inoy ay. Sige be. Pamangkuton ko bala. Psst, migo, migo. Ay, paano ka mo yung dua? Migo, nga ginaguyod mo ng higot, haw. Ay, te. Ikaw, abe. Tilawi, abe nga itulod ang higot? May punto man siya, migo na inoy, no? Kani no? Alang-alang taba na tuod nga itulod ang higot kundi guyoron. Daw buang patas sa iya ba? Pero lantawa ba lang isa ka buwang man oh? Ara, nagalak ka to. Pero oh, nagapamunit sa lata. Mayo pa siguro pamangkuton ko ba siya bala? Araw, oh, porti gidang pamunit sa lata oh. Kamu matuod, migo na inoy, oh. Bo. Napiyo-piyo siya nga nagapamunit ba? Miga? Ano ka? Ano ka mga dua?
Do mga amo kamo. Te, damo man nakuha mo nga isda sa lata. Ano? Kita mo na gid nga lata ning ginapamunitan ko. May isda. Ano ka mo? Buang?